Kalawisan Festival Contingent number 3. Tribo, Mandaragat sa nagkahikusang Litubanon. Bangon, mga silingan kita, managat na! Managat na! Kuha ang mga gamit sa pagpanagat. Sa kalawisan kini kami nabuhi ang Dili sa'yo, pero mali pa yun mo bangon. Kami kalakadlawan para sa kaumaon. Mau kami manasigon. Klase-klase among makuha. Adunay lato! Dito, labay yung uwan pang preskong makuha. Gikan sa dagat, pagpano! Adunay barko nga nalunod sa kadagatan sa syudad sa Talisay. Nakitaan ang dako nga problema sa pag-agas sa krudo. Pag-agas sa krudo? Bahala na. Kisa kadagan akong kuha sa masalito, pasayan, isda o guban pa. Ako na inginan siya, ani. Bay. Kibaw ba kang sa lupino pagabatong? Kaya batong pa sa balaod, ginagili ka na ang pagbaligya. Nabinaog na ay trahedya, nangyayumurasyon na makadaog sa panlawas. Kung isa pa, ang tinuod nga diskarte kay prinsipyo. Ang gipili ang tinuod nga asenso. Diri magsugod ka na to, kikang lumulupyo sa kaugmaon na to. Kay kita sa kalawisan, permi piliyon kung unsay sakto. ayaw po po sa sayong mga pinuhatan. Kikita ang nagtukod sa pundasyon ng mga lipod sa kalawisan. Prinsipyo ang usa sa perlas nga kahatag ug maanyag nga kaugmaon para sa tanan. Kini ang nahimong rason nga ang atong produkto naingan sa kadaganan. Magkayusang na kita. Kalawisan, kalawisan ni Pasigarbotan. Kalawisan, kalawisan sa Lugonda. Papunta sa mga lamian nga sudan. Latulitod na may pangsunapan sa kasagasa sa kinaiyan. Labas ng mga sudan sa kahunasan. Sa tamang sa labo-labo, adunay katahong nga dili ikalimon. Diin ng mga yuta nga puyo sa lapop, ug katangkihan. Abunda sa mga lamian, ug presko nga mga sudan. Nahimong simbolo sa kauswagan, kay giya mo masalong nga maabi-abihon. Abi kalawisan ako sa ulugon. Kalawisan, kalawisan Ipasigarbotan. Kalawisan, kalawisan sa ulugon na. Abunda sa mga lamian nga sudan. Katulitog lambay imbang sulupan sa kasagasa sa kinaiyan. Labas ng mga sudan sa kahunasan. Sa kalawisan nakaliusa, pangisda ang panginabuhian. Iinang kapugi sa katawan, ulaguay sa kagumaon. Uminahal kong kalawisan, pahandi ka sa tanan. Nahimong simbolo sa kauswagan, kay di mo masalumulupyo nga maabi
salamat Ginoo kay kini among bahandi. Kalawisan, kalawisan, kasigar mo ta. Kalawisan, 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 sa ulugon ka. Abon na sa Mauntin mo para sa kaugalingon, kaysa sa iyong panahon kita mas magwalang puso. Ang kaluwisan, hindi ang umap sa naghihusang prinsipyo sa katawan. Daghang salamat contingent number 3, Tribo Mandaragat sa nakahiusang Litubanon. Zone Head,